Wala tayong budget next week. Ang pangutana namin, budget. Sige na, be. Nadya siya budget good next week. Nadya budget. Hello mga mix, welcome back to my channel. Nataron diri sa Rodrix Resort kay birthday sa akong asawa ug ako ang gi-surprise. I love you. Wish, wish. Apil na ba ito? Love you. Napaisa. Happy birthday. Napaisa, yay! Dire mo tang. Oh, dali sa shape patong. Patong sa isa. Wala dapat kayo 25 dire na. Ay, sa video. Sige na, Dana. Okay ra na siya. Sige na. Hindi gini siya dapat. Oh, para Okay ra, ana ra. Kaya patapot na na. Oh, patapot naman na ana. Ano lang. dita na lang. Ay, basig mo. Manaknak ni Diyos ko. Kani ako. Kita ko ako tani lang. Ano ra gud na? Oo nga. Ano ra? Ayun na ikuan chip. Bali, iya to ma'am. 25 na ni dad. Sige. Wish apod. Okay, wish siya. Wish sa kung saan. Oh, listen. Pwede po. Apil ko. Sige. Wish. Sana all birthday. Happy birthday lang. Happy birthday. Response. Sana all dili mag-response. Mahado ko yung I love you. Ano na mo, sige na mo. Ang unahan. Father, Son, Holy Spirit. Mana mong langit ng Lord, salamat kami sa kalagabi rin. Nagtakot kami, Lord, sa ulog sa birthday ni Cherry Lord, sa iyang 35th anniversary, birthday. Lord, tagaan mo siya o kanang kapis kay kabaskog sa iyang lawas, Lord, bang sa iyang Paris, Lord, o sa iyang bangay, sa iyang pamilya, Lord, sa iyang karantihan. O nagpasalamat ko ni Lord sa mag-prepare ang mga pagkaon, Lord, na magusog kami, tagaan mo ka ng kabaskog. Kapis kay sa mga tagsa-tagsa po, Lord, para sa mga pangadlaw-adlaw na mo. O siya, Lord, tagay siya more birthdays to come para more kaon po, Lord, sa mga sa mga friends po niya. Then, paan po, Lord, ka ng sa iyahang work, i-guide mo siya, Lord, pati sa iyang partner, pati sa iyang family. O sa tanang nagaan po, Lord, ay tanang giya kaniya, Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. Happy birthday to you. Kanta happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige lang, kuha nila. Hi, Mi! Happy birthday! Ano o? Yaga ang chikisinyas! Ay, ito na ulit rin! Sige, wait lang. Ay, ito raw, wait lang ako. Mi, alin na, Mi! May alin na, Mi. Alin na, Mi. 25 pero kache. Oo, 25. Pastilan. Yeah, pa. Ton. Inalin mo dito. Kumuha mo dito. Be, Lang. Sige na, balik daw. Kuhan sa. ano rin? Kanang blow the candle. Blow the candle. Ah, sige. Sige. Kanang isa. Na-surprise ra ka, wala pa. Napa ko'y surprise ni mo. Hala ka!
Ano ito ko ginanaw? Dito na sa... Ano man? Napaka-surprise ni mo. Pinagamarang duha? Makahandok ka sa payo na. Murag nakatagan ko. Sige. Birada na. Hala, ay sana. Sige, hinay lang. Wala tayong budget next week. Ang pangutana namin, budget. Sige na, be. Nadya siya budget good next week. Nadya budget. Oh my God, maloni. Ipon? Maling lego na. Narito yung siguro may budget next week. Bayad na ko Yapa. Sige na, be. Lima ni mo. Lima ni Jude. Sige na, be. Hala! Ato Oh! pa nag 1,000 be. Pagkat na mo. Gihap, Jude. Seven. Gihap, Jude. Bay, di sa bang. Hoy, sige na mga una. Sige na, mga una. That's it! Ay, bayad di sa utang ugma. Diyos ko. Abiog, it's a prank. Ga! Asan ito Tumulo ko sila. Oy, pangawa Tumulo ko naman sila na. ba? Halali na. Di na ikatotohanan eh. Katotohanan eh. Kasi wala. Sangay. Hindi ko ito lang. Naragaw. Uy, Di kita ganun floor be. Mimi. Ayan, Mimi. Nana ba yung paper plate? Lang, di ba ko good? Tara Floor, ati man na yung bana floor. Basig. Araw ka nan. Ay, ihatag na dito lang Kuya Abner ang ang kwan. Ay, Kaluoy, na busy ang birthday girl. Kauna. ngayon na po nag-budget. Oh. Napay isa ka pizza ong wala na brihan. Wala lang mi dito. Kuman. Tubig. Mangga. Ay, sorry. Ah, may palibusot din. Ha, kaya pa? Kaya pa. Last one eh. Okay. I'm strong. I'm strong. Oh. Ligo na.